Isuon, may gabi kinatugtanan. Ato niya na sab kita magpadayon sa tugtulumanon. Mao kining pagpamayag. Pagpamayag itugod sa pagtunan sa atong simbahang Katoliko. Apan sa dili pa magampo na kita. Inyong ni Patit, Pili, Espiritu Santo. Amen. Injil of God, my guardian angel dear, to whom God's love commits me here. Be this thee, be at my side, to light and to guard, to rule and guide. Amen. In the name of the Father, Son, and Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Pili, Espiritu Santo. Amen. Ang igsoon, aniya na sab kita, no? Ang atong pag-isgutan karon kining mga atake sa laing tinuan o kining sa mga protestante nga San Pedro dili gyud papa, dili daw kuno dili pangulo, dili papa. Unya ikaduha, daghang makasaypanan ang mga papa nya sayop ang pag-ingon nga dili masayop ang papa. Muna ilang mga atake na to, di daw kuno masayop ang papa. Muna nga kay di man masayop, ilang tagaan tan ini mga nangasayop. Muna ang ino din nila nga tanawa, di daghang sayop niya ato pareho ta. Nilang atake, Diyos sayuta ang obispo sa Katoliko, Bishop Alvarez Doctrine in 1335 AD. Ang tubag na to mo kini, kung dunay pamahayag nga masumpaki sa gitudlo sa magisterium of the church, kung opisyal nga gitudlo sa Santa Iglesia Katolika, bisan pag-obispo dili patuan. Ngunit tinuod nga bisan pag-obispo basta nagtudlo og sukwahi sa gitudlo sa magisterium, dili gyud patuan. Obispo Arios tinun-an ni Lucian, si Kristo tao lamang. Ngunang alis siya, tagak siya, nga naman, hiriyaman. Ngunang tagak siya. Obispo Nestorius, dakong patriarka sa Constantinople, si Kristo dunay duha ka persona. Si Maria dili matawag og ginahan sa Dios. Mauning mga panudlo usab, mga tumuning mga tawana kung gawas pudron, nga muna ilang mga atake na Santa Maria dili inahan sa Dios, nga na si Kristo tao lang. Muna ni mga panudua gisunod ni gikan sa panulo sa obispo nga nisukwahi sa patunan ni Kristo, nga nitiwalag na na excommunicate sa simbang Katoliko si mga obispo. Opisyal nga doktrina sa Santa Iglesia Katolika nga ang Papa dili usa ka Dios o kinaiya sa usa ka Dios. Muna yung doktrina sa opisyal gyud nga ang Santo Papa dili usa ka Dios ug dili gyud usa ka Dios o kinaiya sa usa ka Dios. Ang Papa halili siya ni Kristo nga usa ka Dios ug tawo nga matuod diha sa pagdumala sa iglesia kon administrasyon. Siya ni puli ba? Siya ba'y ni halili sa gimwaton sa atong Ginoong Kristo mapadayon ang buhat sa kalawasan sa atong kalibutan. Sa magasin sa mga saksi ni Yuba, Bantay ang Turi, sa gula sa Disyembre 1963, page 746, busa kita mooy mga imbador puli ni Kristo
sama daw ang Dios maoy naghimo sa pagpangalita pinaagi kanato ingon nga puli ni Kristo. Kami naghangyo pagpasiguli kamo ngadto sa Dios. 2 Corinto 5:18-20. Lain panguta, kung dili masayop ang papa, ngano man nga doon na may irehiya nga nimo sa ubang papa, sama ni Gregorio VI. Tubag, nakasala si Gregorio VI dili sa doktrina, kundili sa pagpalit sa iyang katungdanan gikan sa Papa Benedicto XIX, Benedicto IX. Sa tubad dili doktrina ang pagkasayop. Kaya ang Papa ko dili masayop pinagi mas doktrina, pinagi sa moral, faith and moral. Muna'y dili masayop ang Papa. Dili kay pagpalit, ningon day iapil mo na di pagkasayop. Sayop ka na. Kay nahitabo nga na sayop si Gregorio VI, kay gibaligya man, gipalit man niya ang katungdanan nga pagkapapa ni Benedicto IX. Muna hitabo. Si Papa Livius, lain pagkutana, si Papa Livius 352 to 366, world history, was made heresy that Christ is that God. Ano ni? Muna ang yun, dili, tao lang, maunang panulo sa itong pumagsunan karon. Tubag, dili tinuod nga si Papa Liberius na kahimo og sayop. Tungod kay ang tinuod nga ang nagtundo nga si Kristo dili tinuod nga Dios mao si Arius, dili kay si Liberius. Kadtong Arius ato gibasa kaganiha, mo toy nagsulti nga ang si Kristo dili Dios, tao ra. Mo nagisunod pud sa atong maigsuon karon nga di na mutuo nga Dios si Kristo, kay tao ra gyud. Papunta na. Lain papunta na. Sa si Papa Honorius nakahimo og sayop kung nakahimo usab og iriya. Tubag, ang sayop ni Papa Honorius dili iriya, kundi negligence tungod kay wala niya kasulti sa tibuok nga simbahan nga gisupak ni Papa Honorius ang teaching ni Sisius nga nag-ingon nga si Kristo usar ka kiniya kon monothelism, one will, monotolite, mono means one, monotaret, tilite, punto, monothelite, usara nga pagtuo, mono means one. Year 363 to year 603 AD, mo namatay kining Papa Honorius. Dili siya sayop ni Papa Honorius dili iriya, kundi negligence. Muna niya, ba siya magtagat siyang katungdanan ba? Wala siya wani isulti ang tinuod. Nga sustibok simbahan, kaya Papa God, inigsulti, i-announce niya nga sa mga nasayop sa iyang i-announce tibok simbahan, kana tibok kalibutan. Karon nga man niya isulti, muna ang sayop niya. Muna na sayop ni Honorius. Butana, sa 16 ka siglo, usa ka pare sa si Juan Tetzel na maligya og inulidsya o makapalit makapahimo sa kalag sa pagbalhin dayon gikan sa purgatorio ngadto sa langit. Muni ilang mga atake sa tunga isoon ron. Tubag, ang buhat ni Tetzel usa ka abuso o kalapasan bahin sa pagtulunan may tungod sa Indonesia. Ang ligado nga papal sa Alemania masuk-anong gibadlong kang si Tetzel tungod sa iyang paglapas. O giingon nga si Tetzel tungod sa iyang paglapas o giingan nga si Tetzel namatay. Human muhimo sa mahigpit nga magkasakripisyo tungod sa iyang gibuhat. Modern Progress by West and West, pahina 135. Asa mabasa,
Modern Practice by West and West, pahina 135. Ang pagkadili masayop sa papa walay labot sa ang science, kay dili masayop ang papa may tungod sa faith and moral. Faith and moral, buhat 15 City, Lucas 22:31-32. Pangutana, kundi pa masayop ang papa nganuman nga dunay mga giila nga mga santos nga Katoliko ug karon gipapas man sa listahan sa mga santos. Tubag, kadtong nga santos nga gipapas sa listahan sa mga santos, mga tao kadtong wala makakanunisar sa papa o nakapahimong santos kanila mao ang katawhan ng ila nga sila santos. Tungod kay ang atong papa karon Juan Paulo II miuting kay sa mga kanonisasyon o mga kanonisadong santos ug nakita sa papa nga walay nagkanonisar kanila, dili kay nasayop ang papa kay walay papa nagkanonisar. Nga mapasabot nga wa sila makanonize sa papa. Ang nakanunayan nagsulti ng santos mo orang mga katawan, mo nang gitangtang. Dili kay gitangtang kay santos sa Diyos di tinuod. Kaya ang nagpasantos lang ang mga tao raman. Pangutana, walay naghari karon sa tibok kalibutan, ang Roma. Busa maoy dato nga simbahan sa tibok kalibutan. Tubag, ang Iglesia Katolika adunay dakong deficit sa padawdanan sa simbahan. Mga 50.5 milyones dolyares ang na-deficit. The department and fact acknowledged during the closed-door meeting of 12 cardinals on Vatican Finance Committee, Newsweek, December 2, 1985, page 445. Muna deficit 50.5 billion into debt, utang. Muna nga inguno dato, pobre taon, oy, pila na ko'y hatag limos, labi na ginig panimba, pilion pang giring-giringon o muhatag ka sa operings, ang giring-giringon pipilion. Niya tungod kay ato mga doktrina nga wata ng 10%, kundi 10% ang atong gigamit, muna nga ang simbahan nagkadilisod yun. Tungod ini. Niya, daghan pa kayo karon ang nabulahan sa atong simbahan. Ang pagkadili masayop sa papa, usa ka Katoliko nga nasayop sa pagtuo sa doktrina sa Katoliko, si Dr. Esther Marti, tungkol sa pagdawat ni doktora sa pagtulunan sa Saksi ni Jehova. Matud niya, nasayop ang Santo Papa sa pagpadundo o mausab ang paghukom sa ubang grupo. Gipabilanggo si Galileo nga gipamatuod nga ang kalibutan mo'y nagtuyok libot sa adlaw. So kuhay sa gitudo sa simbahan Katoliko nga ang adlaw mao'y nagtuyok libot sa kalibutan ug ang maong magtulunan sa simbahan nagpamatuod dugay na hangtod karon masayop. Tubag, ang opisyal ng manundo simbahan kung teaching church mao ang Santo Papa o ang magtutudlo sa simbahan dili masayop diha sa pagpanudlo bahin sa doktrina sa mga tinuan, faith o ang pabatasan. Dili siya masayop. Ang kaso ni Galileo dili may tungod sa moral and faith kung dili pamatasan o pagtuo. Ang simbahan o ang Santo Papa nasayop sa pagpanudlo sa science, konsensya na isyu. Ang kaso ni Galileo may tungod ngadto sa sinsya. Ang sinsya dili maoy linya sa simbahan. Si Galileo dili irihis. Kung usa ka irihis, kay wala man kadto siya makasala batok sa moral. Kay makasala ba di ay ang tao wala masayod nga ang kalibutan di ay mao'y nagtuyok sa adlaw. Nakasala ba di ay si Galileo nga nagpabatuod nga ang adlaw mao'y sentro sa universo.
tubag wala. Ngano gidakupan si Galileo? Kura pa isa. Sa panahon ni Galileo, ang kagamhanan mahimutang sa kuyaw. Kaya dunay mga rebelde nga kasagaran kanila, mga erehis, mga buot buluka sa gamhanan o sa simbahan. Ang sala ni Galileo, si Galileo nakasala batok sa balaod sa disiplina. Gi-house arrest kung dakog siya aron dili makahimo og dakong kasamo. Dili ang Santo Papa ang nipadakop kaniya kung nang Galileo ang padakop ang kagamhanang sibil. Nang ayaw po pamasangil. Ay magpasangili ang simbahan. Layang supak nila. Seka, unom ka konsilyo sa tuig 680 si Papa Leo miukom na sa mga pagkairihis ni Papa Honorio. Ang doktrina sa pagkadili masayob sa Papa diha lamang ning tutulo ka kondisyon. Una, unsang kondisyon na kini? Una, kung mutudlo ang Papa may tungod sa kamatuoran nga gipadayag sa Dios bahin sa pagtuloan nga may labot sa kaluwasan. Ikadua, kung siya mutudlo isip labang magtutudlo sa tanta iglesia, isip sumusunod ni San Pedro. Ikatulo, kung siya nanudlo ngadto sa tanang katawan sa tibok kalibutan. Muna ang mga bulaton sa Papa ang tutay nga dili masayo. Ang pagkadili masayop sa Papa may tungod lang sa faith and moral. Kung ang Papa magtudlo sa doktrina unya, ang pagtudlo dili para sa tibok iglesia, kung universal church ang iyang pagpadudlo, alang lang sa iyang diocese sa Roma, kung ang iyang capacity sa pagpadudlo isip obispo lang sa Roma, mahimong masayop siya. Apan kung padudlo siya sa tibok tayod nga tibok kalibutan ng iyang pagpadudlo, di siya masayop. Nota, ang pagkadi masayop sa Papa dili tungod sa iyang tawanong gahom, kundi sa Diyos ng gahom. San Mateo 28:19, Kapitulo 28, verso 19 hanggang 20. It's divine power that makes the church infallible. Ang Presbyterian Church, Anglican Church of England, admitir nga si Peter is the first Pope in Rome. Usa ka protestante kini, mga Anglican, protestante man ni. Ni-admitir nga si Peter na hugip na unang Papa sa Roma. Tertullian manigirin sa tuig 217 AD. Nagpadala og sulat ngadto kang Papa Calixtus. As Protestant sent a letter to reproach to Pope about this text, Matthew 6:18. Niyang sulat, I will ask you, how do you commit to the how do you come to the prerogative of the text St. Matthew 16:18? Are you obliged to accept it is because your church is of patrician origin? Niya kinsa katong dili mo dawat na San Pedro inang Papa sa Roma, dili ilhon sa simbahan si Kristos. Salamat, umayong gabi ka na itong tanan sa sulis gayon. Usab-usab kita o ginaot na inyong baybayan nga kong pamaya. Salamat, umayong gabi ka na itong tanan.